CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Hulyo 24 tuig 2023. Karon mga higala ang ikaduha nga sona ni Presidente Marcos. Sa masaradan matag Lunes, amo ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug national. Ug bukudlo kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon inyong mga text messages nga para ni atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny Dalos Santos Rabacalo, kasama sa naandan, kabarato atong partner ba nagbuntag, Konsehal Malu Wano Inukandu Tabar. Cons, may buntag. Maayong buntag STEM viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong ipadangat karon atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, flagged for making payments Cebu City to investigate unimplemented project. Sa super balita sa Sunstar, dispatcher gipusil patay usa na angol. Sa The Freeman, Rama to cops solved 3 crimes as he travels to Manila for SONA. Sa Banat News, sa The Freeman, duha patay sa aksidente sa motorsiklo sa managlahing hitabo. Parehong van ang kontra. Sa Philippine Daily Inquirer, Marcos urged present battle plan for nation. Sa Philippine Star, PNP ready for SONA and rallies. Sa Manila Bulletin, all set for Marcos SONA. Ug sa Tempo, 2 NPA leaders killed in clash. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik kay Lunes man ron mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa.
Koy Herbal Capsule. Di siya ko mutuog na Ginoo. Ado na pod Ginoo. Pero magulo ng bata na. Nangita lagi ni gatas. Ang mga tao wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mo iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Maayong! Sir tayo. May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahon ka nga, ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your phone. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Parang sa Hello Cebu maing Buntag Pinoy o suma sa mga kasulti sa unahan karong adlaw ang higala o ikaduha nga State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang kining sona kung State of the Nation Address na nagibutan is konstitusyon pagahibuon ni sa usa ka presidente matag Hulyo, matag tuig, matag ikaupat nga Hulyo. Ikaupat nga Hulyo sa tuig ug alas 4 sa hapon. So mo kana ang gibutan. Ug karon mausab ang hibuon ni Presidente Marcos ang ikaduha nga sona gipaabot sa katawhan kuno sa iyang ipanulti didto. Bisan og ganaas kauluhan ang mga kalihukan sa ikaduhang State of the Nation Address ni Presidente Marcos apan ang kapulisan nato diri sa Central Visayas. Naganda mo sa seguridad tungkol sa posibleng paglusar og rally sa pipila ka mga grupo. Mato ni Police Brigadier General Anthony Abiren, hepe sa Police Regional Office 7, hugot ang ilang monitoring ug pagpatuman sa seguridad sa riyon aron dili makahibog kasamok ang mga grupo batok sa gobyerno. Walay nun sila magkabantay nga dunay tinguha nga mohimog kagubot atol sa zona karong adlaw Hulyo 24. Panwa sila magkumpiyansa dunay gipa-standby nga mga personnel nga magsilbing Civil Disturbance Management CDM kamo imo responde kung dunay mohimog kagubot apan gipahibaw sa general nga ilang ipatuman ang maximum tolerance ug irespeto
ang katungod sa pagparehag sa cost-oriented groups. Tugutan nilang muhimog lihok protesta basta dili lang kini makahimog kasamok sa publiko. Awhag sa PRO7 Director ngadto sa publiko nga maminaw sa mga pamahayag sa presidente atol sa pagpahibaw sa iyang mga nahimo o mga plano sa umaabot ng panahon. We encourage everyone to listen to the report of our Chief Executive on the state of the nation through the SONA, and as good citizens take an active role in helping the government in our collective aspiration for a better Philippines. Matod ni Abiren. Miyawag usab siya sa publiko nga kung dunay matikdan nga kadudahan, labi maayong mutaho sa labing duol nga police station o mutawag sa hotline sa kapulisan sa ilang lugar. Watakibaw pila ka ilang gitugutan sa local government kung gitagag permit sa atuang gobyerno nga muhatag og SONA kung muprotesta din panahon sa SONA. Apan dito sa Manila atong nahibaw-an nadunggan nato sa national television kaganina nga duha ka mga anti-Marcos nga muhimo og rally gitugutan unya duha sad ka grupo nga pro-Marcos ang gitugutan sa paupat ka mga grupo sa nagkalain-lain nga mga dapit ang mahimo sa SONA codes. So kung naimo kuan, kung naimo apas, tipo na lang mus duhang gitugutan. Mo na buhato katong gitugutan na duha para litag antay mo adto itong tipo sa mga antay o promo ari sa mo tipon sa mga pro. Basta duha ang gitugutan. Dili sa tuwa pa na sayran pero andam na ang atong kapulisan. To me, okay ra na mo padayag mo sa inyong mga inyong mga kanang kaligut-gut, inyong mga yango-ngo, sige, part na sa katungod. Basta dili lang mangita og gubot sab. Kaya aron po dili po mahugusad ang kapulisan. While there is maximum tolerance on their part, limsod mahimo nga pasagdan lang sa og dunay magpabadlong. So, to nang atangan unya. Nagisgot naman kag SONA, sir, ang mga magbabalaod ni ingon, nagpaabot sila nga si President Ferdinand Marcos mo present og forward-looking State of the Nation address na mag-focus matud pa sa roadmap o battle plan. Nagi battle plan, sir, sa pagpalambo matud pa sa nasod o pag-aghat sa mga Pilipino nga what they hope to achieve. Ang Presidential Communications Office wa pa mibutyag sa mga detalye kung unsa ang tukion ni Presidente Bongbong Marcos karong adlaw sa iyahang State of the Nation address. Dili sama sa milabay nga mga administrasyon diin ang mga tigpamaba sa gobyerno mo pahibaw gyud sa publiko pipila ka adlaw sa di pa ang SONA or the day of the SONA sa mga topic nga hisgutan sa presidente anang adlaw kung unsa kataas ang speech, kinsay nagsuwat, kinsay nakatampo sa speech o kung kini i-deliver ba in English or in Filipino. So far, ang social media pages sa Presidential Communications Office ni padangat lang og mga short videos nga nagbutang og mga SONA trivia. So ang PCO o Presidential Communication Office nagpadangat usab og mga gifts kanang mga moving, animated nga mga stickers and mga similar nga mga features sa Facebook and Instagram ug sa Viber sticker sad nga mahimong i-download sa mga netizens. Apil na niini ang mga slogan o logo sa Bagong Pilipinas nga ilahasang gipagawas last week isip kabahin sa governance and leadership branding sa administrasyon. So kana atong atangan nga doon naman ito'y nabasahan kinsay mo kantas national anthem pero wala kaayo unlike sa previous nga mga administrations nga even a day before, a few days before kabaw na ka nga mao ni i-highlight. That's right. O sama sa naging mga SONA doon na sa mga musabay sa SONA ni atong una sa SONA ang SONA atong una gisaway karon sa dihang mo deliver na sa kada SONA sa presidente ang atong local labor leader si Teodorico Teddy Navia sa bukluran ng mga gagawang Pilipino CEBU na nainabi sa Sunstar nagkanayon nga puppet of the rich si Marcos. Taw-taw sa mga dato ug dili usa ka pro taw katawhan tungod kay dili pag-una sa panginahanglan sa masa ilabi na sa pagsulbad sa nililian nga mga problema sa utong mamumuo uban sa pagsaka sa presyo sa mga batakang palaliton. Wa magtuos na ba nga mausap ang presidente gikan sa pagdapig sa mga tycoon o mga adurahan o influensyal nga mga tao ngadto sa paghimo og mga lakang nga magkaayo sa mga kabus.
Yato kung gabi is presidential election sa May 9, nag-viral ang mga hulagway ni Marcos na nagsaulog siyang unang kadaugan atol sa party kauban ang pipila ka mga tycoon sa nasod human migawas ang mga hulagway sa internet. Wa ko ni kausaban, giauhag ni Navea ang gusto niyang madungog atol sa pagigpulong sa presidente karon mao ang tinuod nga solusyon sa tinuod nga mga problema. Gidugang niya nga usa ka rally sa kuyog sa ubang mga progresibong grupo nga ilang ipahigayon sa adlaw sa SONA karong hapon, ilang awagon ng presidente sa pagtaho bahin siyang kontrobersyal nga saad sa kampanya nga mao ang pagpaubos sa presyo sa bugas kadto 20 pesos matag kilo. Balikon gini. Si Marcos nagkanayon sa iyang pagpulong atol sa iyang public engagement dito sa Pampanga niadtong Lunes, Hulyo 17 nga iyang administrasyon nagbuhat sa tanan aron matuman ang iyang saad sa kampanya sa pagpaubos sa presyo bugas. Gisaway usab ni Navea ang administrasyon tungod sa pagpatuman sa usbaw sa wage recovery samtang iyang giangkon na sa Metro Manila ulang gipatuman ang 40 pesos nga usbaw sa suhulan apan ningon siya nga di paigo ang pagparako og pamilya ning maong ekonomiya. The workers in Manila are complaining because 40 pesos is too small. How about here in Cebu, there is no wage increase yet sa Navea. Bitaw, ano ang teatuan rin ba? Wa pa na-approve. Nag-consultation pa man to niya na may mga pushback. Wala ba na retroactive, no? May tatong retroactive. Sana ba for every day and every month na dilita himuan alkansi na tadaas Metro Manila nga ilan ang ipatuban ng ilahan dito. Pero kung imo sa dang i-retroactive, ang unang mo reklamo nimo ang mga tag-iyag yung kumpanya. Nasad. Kung dyan mga resulta sa COA, atong nagpirming ipadayon, mga resulta ni COA audit, karon balik ta diri Cebu City. Kontrata sa Cebu City Medical Center misubrag sa 62 milyones. Naku arbari. Ipasidahan ng Commission on Audit bahid sa presyo sa kontrata sa Cebu City Medical Center, gingong sobra na kini sa 62 milyones diin sa kontrata mukabat sa 848 milyones 120 mil apan ang aktual nga kantidad may valor gadtos 907 milyones. Kini tungod sa mga sayop sa overhead, contingencies ug miscellaneous OCM, profit markup ug ang paggamit sa 12% na value-added tax rate. Ang Department of Public Works and Highways Order Number 197 Series of 2016 in relation to the Manual of Procedures for the Procurement of Infrastructure Projects Volume 3 nag-ingon nga ang VAT component kinahanglan nga 5% sa sumadas barabana sa direct costs, OCM ug profit markup. Ang auditor sa estado nag-ingon nga ang pipila ka mga butang lakip ang mga butang nga dili sibil ang trabaho kinahanglan dili pa ilawom sa OCM ug profit markup. Kini naglakip sa mobilization, provision sa service vehicles, permits and clearances, field laboratory office or living quarters, furnishing of furniture, laboratory equipment, survey equipment, ug consumables, tabang sa mga engineer, litrato, panglawas, ug kaluwasan, traffic management, environmental compliance, ug communication equipment suma sa MPPIP guidelines. Apan ang pagpripaso sa giaprubahan nga budget alang sa kontrata sa syudad ug ang bid proposal sa bidaog nga kontraktor nagpakita na pipila sa mga butang na atong diskutan na paubos sa OCM o profit markup. Ihatag sa city government ang kontrata alang sa Phase 4 sa proyekto ngadto sa ME Sikat Construction Incorporated Joint Venture sa Avix Corporation ngadtong Abril 6, 2022. Ipahayag sa auditor na ang pagripaso sa syudad sa approved budget for the contract ABC nagpakita nga ang mobilization o demobilization na mukabat sa 672,807 pesos o
36 centavos gipailaw sa OCM ug profit. Ang paglipaso sa mga kontraktor nagpakita nga ang mga pasilidad sa engineer nga gamit sa opisina ug mga ekipos ubos sa OCM mikabat og 3,312 permits, bonds ug lisensya ubos sa OCM ug profit mukabat sa 640,000 pesos ug ang kaluwasan ug panglawas sa konstruksyon ubos sa OCM mikabat og 653,176 pesos. Suma sa kuha ang guidelines ng ingon nga ang tax base sa VAT component kinahanglan mao ang sum sa EDC, OCM ug profit markup. Kung ang base sa buhis na overstated tungod sa usa ka overstatement sa OCM ug profit markup computation, ang katumbas nga VAT ma-overstated usab. Ang pag-compensate sa ABC sa syudad nagpakita sa EDC na 755 milyones 731,981 pesos ug 63 centavos ug profit markup na 59 milyones 383,324 nga adunay kinatibuk ang gasto sa wa pang VAT nga 873 milyones 309,256 pesos ug 39 centavos. Sa 5% nga VAT rate nga mukabat sa 49 milyones kapin ang kinatibuk-ang nagasto na himong 916 milyones 777,213 pesos ug 2 centavos. Apan ang audit sa kuha nagpadayag sa EDC na excuse me 755 or 57 millones 601,217 pesos ug 80 centavos ug profit markup na 59 millones 120,442.17 nga dunay kinatibuk ang gasto sa wa pa ang VAT na 871 milyones kapin nga mukabat dako kayo. Ang audit ni Buntag nga ang OCM ug profit markup sa syudad parihong gi-overstate sa 672,807 pesos ug ang kinatibuk ang gasto sa wa pa ang VAT gipadak-an usab ngadto sa 1,345,614.72. Tuod ni nadiskubrihan sa COA ang presyo sa bid sa mga kontraktor ni burot og 62,642,919.06. Sa kalkulasyon sa mga kontraktor sa bid price, ang EDC kay 699,000 or 699,917,760 pesos and 30 centavos. Ang OCM kay 55 million kapin ug ang profit markup 55 million kapin. Niresulta kinistibuk ang gasto sa wa pa ang VAT nga 810 milyones 406,770 pesos ug 38 centavos. Way tubag ang COA sa audit report nigon nga way written reply nga dadawat gikan si CMC management bisan pas panahon sa exit conference ang uwahi miingon sa mga obserbasyon ug rekomendasyon sa pag-audit. Ang uwahi miuyon sa obserbasyon ug rekomendasyon sa pag-audit. Naibaw sa contract termination sa phase 4 sa CCMC construction, ang COA nirekomendar nga tagdon sa management ang epekto sa mga kakulian sa pag-finalize sa contract settlement. Direkomendar usab sa State Auditor nga tudluan sa mayor ang Department of Engineering and Public Works sa pagsunod sa mga giya sa DPWH sa pag-andam sa ABC alang sumaabot ng mga proyekto sa infrastruktura lakip na ang tukma ng kalkulasyon sa VAT, OCM o profit markup. O ba ni? Higo lang tang tudlo-tudlo, dili-dili. Kadagko ba ni ko?
Pero man nagwaptak kita kung sa ilahan isilot. Di ba pa rin mag-atubang o na kung kaso tungkol kay milyon ang nanabawa ba? Namang good na after. Once di na ma-corrected, then they recommend. But kana is just the audit findings. O di wala ba itubag? Wala pa man ang recommend. Findings pa man. Tagaan pa man na sila oras good nga mutubag. Bisan pa sa audit conference, nagwahi mi uyo na gani consular's observation, ang rekomendasyon. Anyway, doon ka na mga igala ang sa CCMC o dahil laing termino sa bidding sa bagong automated poll system arita diri sa COMELEC. Wa pa'y doa katuig sa wa pa ang Mayo by the 2025 midterm elections. Gidetalye sa Commission on Election kung COMELEC ang specifications nga gipangitaan ini sa bagong automated election system nga gabiton ini sa sunod nga national ug local elections. Sa usa ka pabahayag ang COMELEC pingon nga giaprubahan ini ang terms of reference TOR alang sumabot ka public bidding alang sa bagong AES. Ang fully automated system with transparency, audit, and count on fast track is an updated or upgraded optical mark reader OMR paper-based automated election system with direct recording electronic capabilities sa COMELEC. Interested bidders must meet the requirements stated in the TOR. Amo ni ang langkuan. So ila pa rin isubmit for bidding. Unya, uban sa pilot testing sa automated election system, AES, ang gikatakda alang sa Oktubre 2023 barangay elections sa barangay election o sa BSKE kung sa Sanggunian. Ang COMELEC nagtakda sa panahon alang sa final testing o sealing, FTS, sa vote counting machines, BCMs. Base sa COMELEC Resolution number 10937, ang komisyon nagkanayon nga ang FTS sa mga VCM kinahanglang ipahigayon tali sa Oktubre 23 ngadto 29. Sa bisan nun sa gikatagdang adlaw gikan sa 23 ngadto 29 sa Oktubre, ang Electoral Board magtigom sa iyang gi-assign nga polling place nga aron sulayan ug silyuhan ang VCM nga na-assign sa clustered precinct niini sa voting center matud sa COMELEC. Ubos sa poll automation law, kinahanglan adunay final examination ug testing sa mga VCM nga gamiton sa matag polling precinct. Human sa katapusang pagsuway o examination sa mga VCM, kinahanglan siraduhan o silyuhan sa electoral boards o ablihan lamang sa adlaw sa eleksyon. Sa pagpahigayon sa FTS, ang board, ang poll body na miingon nga ang mga hingtungdan nga election officers kinahanglang magpahibaw sa EB pinagi sa pagsuwat sa eksaktong petsa, oras o dapit sa FTS sa mga VCM dili mulapas sa tulo ka adlaw sa di pa ang ikatakda nga kalihukan. Ang hingtungdan nga EO kinahanglan usab nga magpahibaw sa mga kandidato o accredited citizens arm pinagi sa pagpost so sa kapahibaw sa petsa, oras o lugar sa FTS alang sa matag clustered precincts sa bulletin board sa Office of EO o sa barangay hall o sa labing minus tulo ka mga rapit nga makita sa barangay dili mula pa sa turo ka adlaw sa di pa ang aktual nga FTS. Sa Oktubre 2023 BSKE, ang COMELEC ikatakdang mag-pilot test sa automated election system sa turo ka mga barangay sa Pilipinas. Ang pilot testing ikatakdang duha ka barangay, Barangay Zone 2, Poblasyon ug Paliparan 3 sa Dasmariñas City, Cavite ug sa usa ka barangay sa Pasong Tamo sa 6th District sa Quezon City. O kana ang inunta preparasyon alang sa umaabot nga barangay election. 2025. Oh. Karon, arita sa di ano sa irregular COMELEC hapon ni Cons.
Ang state auditors mitawag nga irregular sa release nga 4,800,000 nga extra year-end incentive alang sa mga opisyal o regular o casual employees sa Minglan, Lilia, Cebu. Ang incentive gihatag sa 159 ka municipal officials, regular o casual employees sa tag 30,000 matag usa. In particular, ang Commission on Audit kung COA 7 Annual Audit Report for 2022 transactions na kanayon nga ang incentive may be considered as an irregular disbursement of government funds as it is in violation of Section 12 of Republic Act 6758 Salary Standardization Law, COA Regular Circular Number 2013-003 o Supreme Court Decision GR 11827. Mao ba? Ang audit team nagkanayon nga ang incentive was not mentioned under Section 12 sa Republic Act 6758 and therefore supax balaod. As such, GR number 118127, it is therefore not valid. Likewise, an expenditure was not supported with a legal basis authorizing the grant of the subject incentive required under COA Circular number 2013-003 suma sa COA. So mani, balik ni. Ang COA nagkanayon nga ang 5.4 million pesos in cash advances remains unliquidated, resulting to the misstatement of the concerned accounts during the period that they were made. The cash advances whose delay ranged from 31 days to over a year were made by 9 accountable officers for seminars and special purposes. The municipal accountant, though, informed COA that the town have demand letters to the accountable officers and that some cash advances were already liquidated this year. May ubay ni karon? Okay, kuan man ron. Ting release man sa mga audit reports. Daghan kayo mga gipananaw ko. Karon, di ata sa kwan, si Cebu City Mayor Mike Rama mo tambong man sa kwan, sa zona. Unya, usa sa migikan, yang patawag ang kapulisan, labi na ang chief of police na to dire. Gusto nang surbaw ang totoo ka mga high-profile crimes. Usa sa Milargas, Manila. Ang una, baukad tong kamatayon sa usa ka 19 anyos nga 19 anyos nga babae ug iyon nga taga nga gilabay dito sa tisa unya kadto sang kuan brutal attack sa well-known dentist ug iyon man usab kadtong pagkidnap sa Chinese businessman ug sa duha ka laing kauban dito sa Scarborough Market. Kinahanglan ko no naa sila, they will be on top of the of it. I already made a clear warning, very clear warning, and to the chief of police not to give any reason or any for what I call drastic change at the CCPO. He is pushing through with his final plan, with his plan to attend the second SONA today, as well as the LCP meeting, him being the organization's national president. Ang meeting, the LCP's third convergence meeting, which includes the 75th National Executive Board meeting, is in Mabalacat City, Pampanga. The LCP convergence meeting carries with it the theme LCP in Action, Connection, Creative Change, Ready. Okay. Siya usap na kanayong si Vice President Sara Duterte invite ng attend sa LCP meeting. After the LCP meeting, mabalik siya sa Cebu City for the third leg of this year's APIC Business Council Advisory Council meeting sa New Star Resort. Ramos, though, has not yet received the final details of the APIC-ABAC meeting, but assured that the security and the safety of participants is the city's top priority. Okay, perti bisiha rong buwan akons.
tiyata ng mga kalihukan, no? Kunya, gusto si Mayor Mike Rama nga dunay mga kuadere, kinahanglan subahon gyud ang crime kay di siya gusto nga mamansahan nga sa Cebu City sa grabe kay mga crimes. Karon di ana giihaw, ipatay sa kun. Naigo sa naglaylay ba sa lawas sa usa ka dispatcher human po sila natong Sabado gabi sa Midaan Colon. Usa ka call center agent ang napagan. Uy, Bali, ang target ang dispatcher, pero naigo ug apel, ang naamong, naangin ang napagan civilian. ang call center agent. Ang dispatcher nga biktima giila nga si James Paul Ramos Anos, 43 anyos, taga barangay Napo, Dakbayan sa Karkar. Samtang naigo sa stray bullet po sa Raymart Batan Rujero, 22 anyos, mulupyo, sa eskina sa Moromeo, Santiago, sa barangay Pahina Central, Cebu City. Sa investigasyon sa Carbon Police Station na suta, na samtang nanawag ng pasahero si Anyos kiduol kini sa duha ka mga lalaki ng mga kwarta apan gibalibaran kini na may resulta sa ilang panaglalis. Usa sa mga suspect ang nilipot sa luyo ug dayon pa sa biktima makaduha kay gayon ug dayon sibat. Ang gitumbog sa kapulisan nga suspitsado niini mao ang usa ka Arnel Gomez alias RR nga mulupyo sa sitio Taytayan, Barangay Pahina Central. Pahigay na sila ron og manhunt operations aron masikop ni Gomez ug ang iyahang kauban. So ang dispatcher ani idara na nay kato ni si Anyos unya naangin kining 22 anyos usab nga si Raymart Batan Rojero. Sa nayawaan kon sama sa nayawaan ang pagdagway sa mga barangay tanon sa barangay Capital Site, takpayan sa subos o sa kakatabang nga naghagis sa parimay sa sitio Quintulimbo. Ano rin nga Quintulimbo? Sitio Quintulimbo. Sitio Quintulimbo sa barangay Kamputaw. Alas 11:30 gabi. Matod ni Ali Abad, usa sa mga barangay tanon, nga nitubag sa alarma, nakurat sila nakita ang katabang nga gibarabana nga nagpangidaron ng 20 anyos. Kalkag kay mo, aksyon siya og layat, murag mamaak ba? Muna ang among giatngan og plywood kay ang sa pikas anak muraman og pangpang. Mao to ang among gidakop dayon, matud ni Abad. Dugang ni Abad nga nakadawat sila og tawag sa barangay hall bahin sa nagpakitang mga mulupyo, nagpakitawang mga mulupyo sa pag-abot nila sa mga dapit na suta sa mga sakop na kini sa katuta na sakop kini Pikas barangay. Daso ni Abad ipadayon gihapon ang pagtubag sa alarma human naabot na sila sa mga dapit. Daso nila nga dili masabtan ang lihok sa mga babae kay sagad kay sulti ni mao ang roar motor tingang sud kaguling nga ilang madunggan hinungdan ilang pagtuo nga nayawaan ni ang katabang ug nang gida Cebu City Medical Center para aron masuta kung sa gihambin na problema gisaysay ni Abad nga pag-abot nila sa CCMC ang babae gipasimot una og tambal Haplas ni nga nagpuyo. Ha? Ipasimot siya haplas, nya motong ni kalma, pero pipila ka minutos ang nilabay ni aksyon ni dagan, kay natangtang niya ang katong gihigot man siya unta. Nya nadakpan na siya balik, gida siya sa psychia ward sa Vicente Soto Medical Center aron ma-examine gyud siya. Nasayran sad nila ni Abad nga ang maong babae bag-orang abot sa Cebu City gikan sa Iligan sa Lanao del Norte. Naglibog sila, di gyud sila kasabot siyang ipanulti sir kay di ko no magkadimao ang storya mo itong nigawas na nga nagtuo silang nayawaan. Pero di lang kay tamusad mo conclude what if nagutman lang sad to. Kaya nga nung ni Kalma magkuan. Hadlok din. Unless mahadlok ang yawa og haplas. Pero masig nagutman lang sa din tao to. Kaya kagbiyahe. Ano ba? Watakibaw. Naot lang unta nga ma-siren sad sa psychiatric ward kung unsa gyud ang cause para ma-treat sad siya kay luoy po. Yes. O, suma pa ni Rosel, doon ay tulubagon ang mga tao nga nagpaluyo sa 1.3 bilyones.
usa ka bilyon, 300 ka milyon nga drainage project. Yan mo lang ni kadagha magkwarta nga drainage project nga wa pa mauban hangtod karon bisan humana virus gobyerno ang proyekto. Haya-haya mao Ngano man sad nga gihutdan og bayad nga di ba kung buto na unaon dilim na nimo ma-full pay billing adto man until ma-turn over ang completion. Mao kini ang pahimangno ni Cebu City Administrator Colin Rosel sa mga responsable sa maong drainage project. Matod ni Rosel, ang dakbayan naka-advance payment, dakbayan pala gini. Niadtong 2021, nahimong bawion ug babayron ang mga kontraktor sa wala pagtuman sa proyekto. Ang Commission on Audit sa 2022 audit report niini ni bandera sa Cebu City Government alang sa 199,323,000 na advance payment alang sa 1.3 billion administration drainage project nag-iisip nga sa state auditors nga sobra ra tungod kay napakyas ang kontraktor sa pagkumpleto sa proyekto sukad sa katapusan. Okay, kuan man siya sir, pag August 20 not August, pag audit sa COA ni adtong 2022 or last year nilang audit report, ilang gisita ang Cebu City kay ngano kunong nihatag og advance nga bayad nga 199.323 million pesos ani nga proyekto nga matud pa sa mga COA auditors sobra ra tungod kay ang kontraktor pakya sa pagpatuman niini as of the end of 2022. Si City Legal Officer Jeron Castillo atol sa usa ka press conference ni atong Biyernes niingon nga ang transaksyon gihimo atol sa panahon sa mitaliwan nga mayor nga si Edgardo Labella ug ang kontrata matud pa gipirmahan sa kanhi City Administrator nga si Floro Casas Jr. Si Rosel sa usa ka interview niingon nga ilahang ipahigayon ang investigasyon aron pagsusig yun kung unsay hinungdan sa pagkalangan ug aron sad manubag ang mga tawo nga nagpaluyo niini. Niingon siya, let's put people responsible bisan pag subjected to penalty or punishment if that is called by the people under our existing law, then let it be. Matod ni Rosel, if you're dealing with the government, just make sure you deliver what you're tasked to do. Kaya kung wala na siya, it will entail civil, criminal, and administrative liability. Hindugang usab si Rosel nga ang syudad will exhaust all available legal remedies kabahin sa maong proyekto tungod kay ang bayad na-release na. Base sa February 2020 report sa Sunstar Cebu usab, ang 1.3 billion drainage project tumungon ta nini ang pagsulbar sa mga problema sa pagbaha sa southern barangays of Cebu City. Ang maong proyekto ay patuman unta sa ikaduhang bahin sa 2020. First phase niini magsugod sa Mambaling flyover ug adto motugpa sa Santo Tomas Villanueva Church sa Barangay Pardo. Ang second phase adto unta itukod sa dunganon sa first phase, magsugod sa Leon Kilat near Elizabeth Mall ug adto motugpas Barangay Ermita. Pero ambot og nagkaunsa-unsa ni. Sa interview matud pang Attorney Checking, si Attorney Casas ni depensa man nga si Mayor Labella had authorized him to sign disbursement vouchers, payrolls, purchase requests, and such other official documents related to them. Gidelegate man kuno ang authority ngadto niya and was confirmed by the City Council by passing a resolution. So then, I think the question there was it confirmed or approved by the City Council? Kay wa mo kuno maagi City Council, ingon siya agi kuno. Oh, so then tan-aw na to, and then ug mao man gay nang gidelegate ang authority adto ni hagbatan ng Attorney Casas. Oh, kay siya naman. Siya man ang nikuha, no? I don't know, unsaon na ron. Bayubay, dako di ba? 1.3. 1.3. Dako sa June. Katulang gi-flag na raan nga 199 million nga gibayad. Yung kuha na nagibayad kay wa pa na makakuha ng kontraktor. Mao na akong pangutana lagi ngano man sad nga gihatagan og full payment nga supposedly kay ba man ta nga ang sakto nga proseso unya na i-release ang di ba kung nakumpleto na manggay na uban nga dili mabayaran kay dili mo signaho man na. Di ba sir naman I don't know, I forgot the document. 10% na 10% nga kuan nga ibilin nimo. Oh, pero di ba naman i-issue ang head of office nga murag gi-accept ni gi-turn over niya gidawat satisfied ka sa project, yes, diba? Yes. But even that do naghapoy 10% nga ibilin.
In case lang. Oh. I don't know, ha? Mo na kung naibawaan. And unless the rules have changed, you can all pay in full and, you know. O po na. Kami sa RDC, yung po ng... So the question is then, why were they paid in full? And who is checking the project? Ay, nako, nata sa kuan. Umbot sa langaw. Langaw. Praise the Lord. Balik mi, human sa pipila ka pahinumdum, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your home. CEBU Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. CEBU For your internet connection. and for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. CEBU Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy.
Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat Cebu, maayong buntag Pinoy. Ug sumapa ang Marcos administration kono mi-jack up sa infrastructure spending nato ngadtong milabay nga Mayo, nearly 30% ngadto sa 104 billion pesos. Following na itong low-based period last year, tungod kay election man to, yung nakagastong pataka na ito. Based on the latest National Government Disbursement Performance Report sa DBM, ang state infrastructure expenditures o ubang capital outlays misaka gikan sa 29% to 103 billion 800 million etong May from 80 billion 500 million in the same period last year. Ang DBM i-attribute din sa dagko nga mga disbursements sa Department of Public Works and Highways tungod kay gi-fast track ang pagpatuman sa paghuban sa ongoing projects. This is amid relatively favorable weather conditions prior to the year's account payables and billings of advance payments or mobilization cost. Ang growth of infrastructure outlays was also driven by base effects coming from the relatively low base in May 2022 kay election period man. Nonetheless, ang DBM nagkareon na kining robust disbursements are still recorded, such as the local counterpart funds for various foreign-assisted projects of the Department of Transportation. These include the North-South Commuter Railway Project and the Metro Manila Subway Project Phase 1, as well as account payables for various airport projects and Cebu Bus Rapid Transit Project. Resources were also allocated for the delivery of firefighting equipment of the Bureau of Fire Protection, as well as the construction of buildings and procurement of equipment and motor vehicles for the Philippine National Police. For the 5-month period, ang infrastructure spending picked up 18.4% to 387 billion 800 million from 327 billion 500 million. Ang DBM nagkanayon kini nag-appeal sa bayad alang sa DPWH sa ilahang nahuman nga infrastructure projects o mobilization costs for their ongoing projects this year, as well as the constructive receipts of cash payments sa DOTR for their foreign-assisted rail projects. Samtang ang overall government spending for May was almost flat at 455 billion 700 million, but almost a percent higher from the 451 billion 700 million last year. Apart from the infrastructure, personnel services expenditures increased by 6% to 162 billion 800 million due to mid-year bonus implementation, as well as allowance payment to healthcare workers and pension requirements of uniformed personnel. Wala ni, dako kay gasto itong biyerno, dako sa dagutang.
O diya, kining ubay-ubay na napituhan itong igay. Wapag Sa kabagat na to. Wala pag nahuman, posible pang mahimo ko ng bagyo yun. super typhoon. So, ang combined effect ko no, sa southwest monsoon o sa severe tropical storm, severe tropical storm na mga igay. Over the weekend lagi, o niya, posible nga mo kuan pa, mo kusog Mo pag yun. padayon pa. Have affected more than 7,000 people. Suma sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang NDRIMC nagkanayon sa ilang bulletin ng duha ka weather disturbances nakaapektar og 7,662 ka mga tao gikan sa Western Visayas. Of these, 1,154 people fled their homes. Uwan gikan sa southwest monsoon ug Egay mao kini nakaingon sa lunok o rock slide sa Western Visayas suma sa NDRRMC. Sa ilang release na itong Domingo, ang Department of Interior Local Government may pahinumdum sa local chief executives to be present and stay in their post before, during, and after typhoon hits. The agency also stressed the need to prepare evacuation centers and conduct preempted and forced evacuation, especially in flood and landslide prone areas. Egay, ang country's fifth cyclone this year, may reach typhoon category within 24 hours and may become a super typhoon on Tuesday, today. Tomorrow. Today is Monday. Monday. So tomorrow. Tomorrow. As of 5 a.m. today, ang ihang sentro was spotted 565 kilometers east of Baler, Aurora. O niya, naglihok matud pa westward at 15 kilometers per hour but has maximum sustained winds of 140 kilometers per hour near the center. Doon na nakarigi isa, sir, ng mga signal number 2 sa pipila ka bahin sa Luzon ug sa Kabisayan. So, doon ay parts of Isabela, Catanduanes, dito na gyud sa babaw, no? Sa Batanes, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa Visayas, katong mga viewers karon labi pa diha sa Visayas, Northern Samar, Eastern Samar, Samar and Biliran. So, as of the latest, is kanang kuan yun, delikado na yun siya nga mamahimo ng super typhoon expected to tomorrow. Mo to nagpaabot unta tag pag-asa but di man nato makontak today. So mag-amping lang ta kanunay. Ang pag-asa warning, ang heavy rains may trigger floods and landslides, especially in areas ni Consial were highly susceptible to these hazards and localities that experienced considerable amounts of rainfall for the past several days. Labi na gyud dito sa Apayao, Abra, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, the rest of Cagayan. Ang pag-asa na kayo usab, ang wind signals may be hosted in some areas of Bicol region, Eastern Visayas, today in anticipation of the strong to near gale conditions to Egay. Wind signal number 3 or 4 will be the highest wind signal that may be raised potentially over extreme northern Luzon. However, should a southward shift in the track occur, higher wind signals may be hoisted. An igay o ang southwest monsoon may also bring gusty winds in Mimaropa, Visayas, and the northern portions of Zamboanga Peninsula, northern Mindanao, and Caraga. So, bantay, tilimayo ang panahon karon. O tiyari ipalabay lang ang suna ni Marcos. Niya pagkaban na mo daot pang dili unta taon mag super typhoon, no. Okay, dilalim. Labi na gyud sa mga maigan. Kailan ta diri nga wa in taon kaayo mura lagwa. Pero ang uban ng taon na to magkaigsuunan nga igo dilalim. O diya, may tunay ng maharlikalo ang Japan, ang US, ang Middle East. Nangutana na kung maharlikalo. Misgivings about a fiscal viability notwithstanding, ang mga officials of foreign countries have started making inquiries about the newly signed Maharlika Investment Fund law that President Marcos signed. Suma ni Speaker Martin Romualdez, tingnan mo arasa diha.
Already, the leader of the House of Representatives revealed na ang Japan Bank for International Cooperation expressed interest when they visited Tokyo during the congressional break or prior to today, July 24, resumption of sessions. So the Philippines has become a very, very attractive economy to invest into. That's why we're very, very optimistic and excited. Many are already asking about Maharlika. We also heard from those in Middle East. They are also interested. This is on top of those who followed Iraq with no less than the president or than President Marcos during and shortly after we had the U.S. visit. They were asking if this has been signed into law. So Romualdez then revealed these U.S. officials have congratulated Marcos for the new law. I think Maharlika is starting with a more substantial seed capital, and there's already various commitments. I think it will be much larger than that, Madam Speaker, comparing with Indonesia's initial $1 billion in seed capital, but which later grew exponentially. I think ang Jakarta, ang Indonesia, rose to $230 billion in less than 2 years. Ang ilang 1 billion, about to 230 billion in less than 2 years. Before President Marcos steps down, I think we'll be so happy that we did this. We will just be remorseful why we did it only now. The House leader expressed eagerness and bullishness in the MIF as financial vehicle. We can now derive more direct foreign investments or investments into the country that will provide us with additional resources. I hope so. Kaya kayong nagkurabasan. Tagasab kayo ng ay bankrupt ka rin Malaysia na. Sige lang. Ang Ombudsman, karon pa man gihapon, ang Office of the Ombudsman mimbestigar na sa katong ipamalit na 2.4 billion peso nga mahalon o outdated nga laptops sa Department of Education, pinagi sa Procurement Service sa Department of Budget and Management, PSDBM, for public school teachers in 2021. Sa phone interview, si Ombudsman Samuel Martires said, ang fact-finding investigation was launched early this year after his office received the Senate Blue Ribbon report on the controversial procurement deal. The Blue Ribbon Committee serves as the complainant. We are already at the tail end of our fact-finding investigation. After that, if there is probable cause, we will proceed with preliminary investigations, ni Martires. In a complaint, if the complaint reaches preliminary investigation, it means that there are sufficient evidence gathered by the Ombudsman's field investigator during the fact-finding stage to warrant a formal investigation. Under the Ombudsman procedure, it is during the preliminary investigation na ang respondents will be notified of a complaint against him or her and will be given a chance to file a counter-affidavit and to present counter-evidence. Without naming names, Martires said, among those covered by the ongoing investigation are DepEd and PSDBM officials mentioned in the Blue Ribbon report. All those mentioned in the Senate report, our investigators are just determining who among them are liable. Martires said when asked by the specific individuals being investigated. In a 197-page committee report approved by the Senate last February 14, the Senate Blue Ribbon, chaired by Senator Francis Tolentino, recommended the filing of criminal and administrative charges against former and incumbent officials of DepEd and PSDBM. Kaya lang. Pero kini PSDBM, mo gini dugay rin kayo, hagbay rin tapos yung parmali. Pero ang parmali kung sa mas linaw dahil katunaw. May murag nagkuat sila ko kaya di na gusto ipapil si Duterte. I-apil mo siya ni Gordon ko si Duterte ko. Sa daw siya pasar, awa siya ka daog kay kulata siya sa kampanya. Okay.
ining sumapa nga application kuno gi-develop for OFW certification. Katong the request alang sa Overseas Employment Certification, OEC, nga mogamit sa mobile app will be made available free of charge for migrant Filipino workers. Suma sa Department of Migrant Workers Under Secretary Hans Kakdak. Ang DMW, ang Department of Migrant Workers, mobile app was launched last Friday ahead of the State of the Nation address. The President expressed his gratitude to the DBM Bureau of Immigration and the Department of Information and Communications Technology, the ICT, for the efforts in realizing the project, as he emphasized that entering and exiting Philippine borders will now become more efficient for the OFWs. Ang Maayong app is expected to streamline the documentation process for legitimate OFWs, replacing the traditional OEC with QR code-based OFW pass. Ang app requires basic information and uploaded photos of the passport and visa information of the applicant, which will then be cross-referenced with the DMW database. Once an information is verified, an app will generate a QR code. After launching the app, many OFWs expressed their happiness for the new app, while also hoping it will not be an additional burden for their package, especially for its OEC. Ang DMW then got the blessings from the Department of Finance to have it for free. Sabi ni Secretary Binamijok na okay pa yan para ating mga bagong bayani, mga OFWs, no need to pay, libre, so go ahead po. So mayroong pagbasbas ng DOF, nitong pagkalibre ng OFW pass, sumanikakdas. The CEBU bill application is aimed at making the experience of OFWs easier and more efficient when it comes to securing documents prior to their departure from the Philippines. Ang objective natin dito ay i-document ang isang OFW para sa kanyang paglabas sa ating mahal na bayan at ma-process siya sa immigration authorities at bago pa man noon makamit niya yung dokumentong yun in a lesser amount of time in a more expeditious and effective and accurate process para or she could spend more time with her family, suma ni Kakdak. He said nga ang DMW database o ang system sa Bureau of Immigration are integrated so that the OFW pass will serve as official documentation recognized by the immigration authorities during check at the airport. The application is still on its pilot run. Ang DMW eyes about 7 million OFWs who will benefit from the initiative once it goes into full implementation. Wow, kanindot ang yun. Nice. I just hope though that everything will be done to safeguard the data of our OFWs. Because kay Bobby nga dili pa na siya 100% pudingon ana ka steady ang ato ang protection of the data privacy of everyone. Ito kanag yung mga kanag yung nana murag kuyang wan naman kung kayo ng mga hackable. But then it also for me, I like that kanang mga digitalization kay maka-minimize gani sa corruption, sir. Dim na nimo makorrupt ang kuan, dim na mga iglagay ang kanang mga apps and all that, no? Pero naut unta lang pud nga mapanalipdan ilang data kay crucial ba nga mga information. Kini ug ma-hack na yun na kuha na tanang information. Oh, delikado sad. Okay, di ay katapusan ito pagdakon. Doon naman kung nag-graduar sa Alternative Learning System, ALS, dito sa Bugo. 78 ka mga kawani sa City Hall sa Bugo City, ang makahuman silang basic education curriculum ug natagan og kahigayunan nga makagraduar ug makadawat silang diploma pinagi sa Alternative Learning System, ALS.
Kini ang labing unang probinsya sa Subo, di ng local nga kagamhanan mismo ang nagtanyag og ALS program ngadto sa mga empleyado niini nga wa makahuman silang basic education studies. Ang buhatan sa impormasyon sa dakbayan sa Bugo niyon at sa Sunstar niadtong Domingo nga ang edad sa mga graduado gikan sa 20 ngadto sa 63 anyos. Sila si Alberto Balaod ug Luisa Amoroto, parehong taga-barangay Lapas, ug Carlito Quizon, mga taga-barangay Guadalupe, maong labing karaan ng mga graduado. Si Balaod o Amoroto, kanhi mga mamasurahay apan gipatrabaho sa City Environment and Natural Resources Office aron mahimong waste sorter sa dam site sa syudad niadtong 2017. Samtang si Quizon nagtrabaho sa Bugo Traffic Management Office sugod sa 20 ka tuig. Ang commencement exercises na tabo nitong Biyernes sa bagong City Hall sa New Business District sa Barangay Kayang, Bugo City, diin ang mga graduado nagsulog silang toga o giubaran silang kabanay sa pagsaulog sa maong okasyon. Okay. Sa iskulahan yun siya, no? Dili, sir. Kanang alternative learning system, more na siya parallel nga process. Ato gyapon na sa school kung asa ang uban, pero dili ni siya katong manggod ning mga wala in town naka-graduate. Oo, lagi, oo. Pero mutambong nga po na sila sa mga eskulahan. Oh, pero lahi na ilahang klase pod. Kay di man sila ka-go sa regular classes. So that's a specific learning system for them para ra gyud nila. Naman sad na sa other schools na ana gay before kinamdum ko sa Banilad nga gwardiya siya nya nag-al siya kay ganahan gyud siya nga maka-diploma ba. Yeah. Ay ni maay. Wala panahon ko. At ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulong kinabuhi. Division is harmful sa bisan asa, sa simbahan, sa itong pamilya, o sa komunidad. Kaya na sa pagkahiusa sa gahom na mahimong ligon sa pagkatubang sa mga kalisdanan ng mahal. Dili kalikayan nga ang usak ka pundok dunay musukway. Sama ko diha sa pamilya, sa mga anak nga dunay tawon og black sheep. Nan, unsa man di ang angay buhaton sa katao nga matawag natong instrument of division. Sa Titus 3:10 na yun, labing minus pasidanig makaduha ang tao nga mo'y makaingon sa pagkabahin-bahin sa pundo. Kung humanini, isalikway siya, kay nasayod ka nga kanang tawhana daw tan ug ang iyang sala nagbatuod nga nasayop siya. Busa kung ikaw maghimong usa ka instrumento sa pagkabahin-bahin sa pundok, hinuklugi ang imong buhay. Basuli o kumpisal kini. Ipahiuli ang unsay naungkag tungod kanimo. Ug bakuya ang imong mga gipanulti nga mga baka. Mga igsoon, mao kanyang pulong na nagkataw giya sa itong kinabuhi. Pagampo kita. Nang ito naman, salamat sa imong pagbuka sa among mga mata. Nining matanga sa kiniya. Kung kini, aniya ka na mo, tuduy kami sa pag-usap sa among mga kiniya. Karon dili, kamo mo'y mahimong instrumento o division sa katawan. Amen. Ang samahan sana sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Pulong
ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limshua mo nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa COY ug sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayanan, Tatay Dodong Limshua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Lorenzo, ug Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Osmani de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing Buntag Pinoy. God bless. Bye.